perting kami agi ng binignet oy. Hmm? Yo. Bloy. Uy, Miloy! Ikaw man din na da sa may ato. Ay, kuan Pabloy ba kining uli entak ko sa kaguran ba? Matay po ka Miloy. Kanto pa man ang naaging Birni Santo ng gilaman imong kagurang. Karon pa malagi na uli lagi. Ay, sinsa kayo Pabloy. Karon pa hinumdum no nga gamitono naman dai nimo ni no. Aw gamitonon gudunta na ako kaya na Miloy kay palobi ka karon nga Birni Santo. Pero naamong ko'y tao nga manghilam gud. Gamit di na kay balo mo uli. Gusto na may iyahon noon. Ay, sinsa na kay Pabloy. Araw, ako na ning uli ang kaguran. Matay og dili Birni Santo pag-usab Miloy ba. Di na mauli ng kagurana. Sige, butang mo na diya. Sige Pabloy, ako na ning ibutang. Uy, Taysa. Unsa na imong gikaon Pabloy? Asa man? Kini? Oh, kana ba? Unsa na imong gikaon? Kini Miloy. Binignit, no? Hindi kayo. Pagkaon. Aw, mao, nakabinignit na ka Pabloy. Timingas paghatod ako sa kaguran oy. Di pagkaon Miloy. Barato raman hinoo ng asukar na akong kanane. Ya, kinim kamute, kating mahalas kilos palengke. Napay karlang. Nasago pa may ingredient ani, kating mga mahala. Napay saging. Ya, nagpakagod pa yun kong lube dito sa palengke kay naamon ta ko'y kaguran diri pero arbor wa po aning mga silingan ako nga may puangod. Hinumdam rag uli aning kaguran ni Birni Santo. Kay kapahapa ning binignit silingan. Kapag Ay, salamat ka lang Pabloy. Nagbignignit manon may sa balay. Imo na lang na. Nga, agtusa ko. Salamat. Rabihap. Tawano. Mia unday ka binignit oy. Pero pintahan lagi ta siyang gasto. Wala ka diya. Pabloy oy. Putda nagkaon imong binignit. Kinsa ra mag-igit.